Gawas sa kapin 237 milyones pesos nga kantidad sa mga gisubhan o gibuksan nga road concreting projects sa dakbayan sa Bugo. Nakadawat usab sila og dugang nga tabang pinansyal gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo. Mukabat sa 6.1 milyones pesos nga financial assistance ang kinatibuk-ang nadawat sa dakbayan sa Bugo. Gikan ni Gobernador Gwendolyn Garcia dihang mibisita siya didto kaniadtong Martes, Nobyembre 9. Si Bugo City Mayor Carlo Martinez nagpasalamat kang Gobernador Garcia sa kanunay nga pagbuo og mga proyekto sa Bugo. First time gid in town naka-sit down gid mi ni sa tong bisita karon adlaw. Naka-sit down gid mi, naka-storya mi tarong nindot kay mo istorya tungod kay ang i-discuss na mo project yun para sa Bugo. Unsay mga kaayuhan nga pwede na madadin sa tuwang pinalangga nga syudad. Nindot kay dito po nakamatngon nga bitaw no, here is a leader nga dili kay sa daghan o kanang mga istorya pero iningon ni mo project lihok pas-pas gi kay mo action. May pasalig si Gobernador Garcia ngadto kang Martinez nga anaa ang lalawigan isip kaabag og kapartner sa syudad sa pagpatuman og kahapsay og kalambuan sa maong dakbayan. Tinuod makatandog sa akong kasing-kasing ang inyong gipakita nga kasaya at inyong gipakita nga kamainiton kaayong pagdawat kanako. Gituno ni Garcia ang tseke nga nagkantidad og 1.2 milyones pesos ngadto sa liga sa mga konsehal sa syudad sa Bugo. Diin makadawat og tig-usa ka gatos ka libo ka pesos ang matag konsehal nga nitambong sa Suri-Suri sa Sugbo PCL edition kaniadtong Mayo. Nakadawat usab og 2.9 milyones pesos ang Association of Barangay Captains og 2 milyones pesos nga gitunol ni Garcia ngadto kang Mayor Martinez alang sa iyang pagtambong sa Provincial Development Council meeting kaniadtong Oktubre 28. Ang maong salapi gamiton alang sa malungtaron nga proyekto nga matagamtaman sa katawhan. Kaming mga kapitan nagkasabot namin na hard project jud ang amoa para dili ba tama doon namin mga remembrance ba sa among terms. Sa among barangay, ako lang na ikuan sa akong stage, i-repair. Ang maong mga kantidad gamiton alang sa pagpatukod sa ilang mga infrastructure projects nga magamitan gayud sa tanan ug mulungtad sa dugay nga panahon. Samtang, nagpasalamat usab si Garcia sa daw pag-endorso kaniya ni Mayor Martinez sa 5 ka barangay nga ilang gibisita. I am also very impressed with what Mayor Carlo Martinez has done in the city of Bugo. As a person, I find him to be a true and hardworking public servant. It really is a huge reason for being thankful for his support, especially since, you know, our political history. Wa gyud kong daog diha. Gibalik-balik gayud ni Mayor Martinez ngadto sa iyang mga konstituwente nga angayan si Governor Gwen tabangan sa sunod nga piniliay tungod sa kadaghan nga grasya nga gihatag niini ngadto sa ilang dakbayan. Lipay kay kono nga siya mo ato ang gobernador karon o niya ato intawning tabangan si Governor Gwen Garcia. Ato po siguro suklian si Governor Gwen Garcia, no? Mungutana ko ninyo, kinsa may atong tabangan karong umaabot nga pinili ay pagka-gobernador sa province of Cebu. Gusto ba mo musukli sa mga nakatabang sa inyo, ha? Muna karon ato tabangan si Gob, ha? Ato ipabilin dito sa probinsya as governor nato. Kay karon pag initaon ta nakadawat og tabang gikan sa province ang kini mga daan diri pasimento kaniadto ang syudad ra gid tawon pasimento niya na karon gitabangan na gid ta sa ato ang gobernador nga abtik gid kayo. Ato pasalamatan ug ato tabangan si Gobernador Gwen Garcia. Paula Mendoza, Balita sa Subo.